Igsuon encourage lang nga kung naa naman gani kay relationship sa Ginoo, ipadayon na. Padayon lang ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay kabalo ko nga moabot ang panahon kung makalahutay ta sa atong pagpangalagad, usaon niya ta nga maka-avail sa ganti nga gisaad sa Dios sa matag usa kanato. Ayaw lang gyud paguna-una nga nag-inusara ka, kauban ta sa pagpangalagad sa Ginoo ug kauban unya ta nga magpuyo didto sa dapit nga giandam sa Ginoo sa matag usa sa atoa. Amen. Mao nang gamay nga pagdasig, padayon lang gyud ta. Kay walay problema nga dili nato malampasan, walay mga trials, walay mga temptation nga dili nato makaya basta naa ang Ginoo sa matag usa sa atoa. Continue lang, keep the fire burning sa imong kinabuhi kay gihigugma ka sa Ginoo o gipangga ka sa Ginoo. Ug naa say dakong plano para kanimo ug kanako. Ug kanatong tanan, especially ikaw nga naglantaw ani nga video. Salamat sa pagtan-aw and I hope nga na-encourage ka sa pagpangalagad sa Ginoo. God bless.